Welcome mga higala niining atong programa karon Iglesia ni Cristo and the Bible sa Buano Edition. Adunay daghang butang nga angay ipakigbisog sa tawo. Ang uban nakipagbisog tungod sa iyang kaugalingong hinungdan. Aduna pod uban makigbisog alang sa iyang pamilya o kaha sa iyang nasod. Ug aduna usab pipila nga nakigbisog gihapon alang sa hustisya ug kagawasan. Apan alang sa mga matuod nga Kristiyano, kung adunay angay natong labawng ipakigbisog, angay ipakigbisog nato ang atong pagtuo. Kung ngano kini o kung sa unsang paagi kini mabuhat, mao ang atong pagahisgutan sa atong programa karon. Apan angay una nato mahibaluan, kinsa ba ang adunay matuod nga pagtuo? Ug sa unsang paagi makabaton og pagtuo ang tawo. Tugutin ninyo nga among basahon kaninyo ang nahasulat sa Roma 10:17-14 hangtod 15. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kun wala sila motuo? Ug unsaon man nila pagtuo kon wala sila makadungog sa mensahe. Ug unsaon man nila pagkadungog kung walay nagwali niini. Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Busa ang pagtuo dili lang sa pagsulti nga ang usa ka tawo nituo sa atong Ginoong Dios o kaha gidawat niya ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang kasing-kasing. Kundili ang matuod nga pagtuo, nagsukad kini sa pagsabot sa maayong balita o sa mga pulong sa atong Ginoong Dios nga nakasulat sa Biblia. Busa kung ang tawo sige og basa sa Biblia, kauban na ba siya sa mga adunay matuod nga pagtuo? Sa pagkatinuod, mga mahal namong higala, matud pa kang Apostol Pablo, dili tungod kay nagsigig basa sa Biblia ay kauban na siya sa adunay matuod nga pagtuo. Adunay pangutana si Apostol Pablo, ug unsaon nila pagkadungog kung walay magwali niini, ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Busa, kinahanglan sa tawo ang pagtudlo kaniya sa mga pulong sa atong Ginoong Dios pinaagi sa matuod nga magwawali sa balaang kasulatan, aron makadangat siya sa matuod nga pagtuo. Put ba ipasabot niini nga kung ang tawo maminaw sa usa ka magwawali, makadangat na siya sa matuod nga pagtuo? Dili usab. Tungod gibangutana usab ni Apostol Pablo ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Busa ang matuod nga magwawali sa pulong sa atong Ginoong Dios, ipadala o isugo sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa ba ang pananglitan sa mga matuod nga magwawali nga gisugo o gipadala kaniadto sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo? Basahon namo kaninyo ang nakasulat sa ikaduhang Korinto 5:19 hangtod 20. Ug kami mao ang iyang gitugyanan sa pagpakaylap niini nga balita. Busa, nagasugilon kami ingon nga mga pinadala ni Kristo ug pinaagi kanamo nagahangyo ang Dios kaninyo nga mobalik na kamo kaniya. Tin-aw kaayo nga ang mga apostol matuod nga pinadala o sinugo sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay sila mao ang gitugyanan sa mensahe sa kaluwasan. Busa, mga sinugo mao ang mga matuod nga magwawali. Unsay pagpamatuod nga ang mga apostol, mga matuod nga magwawali sa panahong Kristiyano? Asa ba makaplagan ang mga matuod nga magwawali? Pasahon nato ang Efeso 3:7 ug 10. Gihimo ako nga sulugoon alang sa ebanghelyo tungod sa linain nga gasa sa Dios nga gihatag niya kanako pinaagi sa iyang gahom aron
pinaagi sa iglesia, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios nga may nagkalain-laing pamaagi. Mga mahal namong magtatanaw, ang mga matuod nga magwawali, makaplagan sa nag-inusarang matuod nga iglesia. Di pa matud-an sa balaang kasulatan, aron pinaagi sa iglesia. Masayran karon sa mga pangulo o kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios. Ato karong tun-an, hain man ang matuod nga iglesia. Ang tubag ni ana dinhi sa Buhat 2028 sa hubad ni Lamsa sa pinulungang Cebuano. Matnguni ninyo kung mao ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok panon nga dinhi gihimo kamo sa Espiritu Santo nga mga magbalantay aron pakanon ang iglesia ni Kristo nga gitubos niya sa iyang dugo. Kung mao aron makadangat sa matuod nga pagtuo, kinahanglan gayud nga dawaton og tuuhan sa tawo ang matuod nga ebanghelyo nga giwali sa mga matuod nga magwawali, nga anaa sa matuod nga iglesia, hain man kana ang iglesia ni Kristo. Mubalik kami, human lamang ni ining pahinumdom. Mga mahal namong higala, nagatanaw kamo ni ining programa Iglesia ni Cristo and the Bible, Cebuano Edition. Sa unang bahin sa atong pagtuon, kaganina, napamatud-an nato pinaagi sa Biblia kung kinsa ang mga adunay matuod nga pagtuo. Sila mao kadtong mga naminaw, midawat ug mituo sa mga matuod nga magwawali, nga magtudlo sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang mga matuod nga magwawali anaa sa matuod nga iglesia, walay lain iglesia ni Kristo. Unsa man ang hinungdan nganong kinahanglan gayod natong mahibaluan ang mahitungod sa matuod nga pagtuo. Nganong kinahanglan ang matuod nga pagtuo dinhi sa Hebreo 11:32 hangtod 34. Mupanayon pa ba ako? Wala na'y igong panahon nga maghisgot pa, may tungod kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Jefta, kang David, kang Samuel, ug sa mga propeta. Tungod sa pagtuo, nakig-away sila sa mga kanasuran, ug midaog sila. Gibuhat nila ang husto, ug nakadawat sila sa gisaad sa Dios. Gitakom nila ang mga baba sa mga leon, gipalong ang makalilisang nga mga kalayo ug nakaikya sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila apan nahimong kusgan. Gamhanan sila sa pakig-away ug gibuntog nila ang mga kasundaluhan sa mga langyaw. Sumala kang Apostol Pablo tungod sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Dios. Nahimo sa mga unang alagad nga mudaog batok sa mga labihang kalisod nga mga pagsulay ug makalampo sa ilang mga tinguha. Apan unsay mahimong huna-hunaon sa uban? Maayo gayod nga ang mga unang alagad sa atong Ginoong Dios pinaagi sa ilang pagtuo, nabuhat nila kadtong mga butanga. Apan unsa may kalabtangan ni ana kanako, mahimong isulti sa uban nga ang ilang gikinahanglan mao ang panginabuhi o kaayuhan sa ilang balatian o mahimong ang ikagasto sa ilang pagtungha o pag-eskwela. Makatabang ba sa tawo sa iyang mga gikinahanglan ang pagbaton sa matuod nga pagtuo? Mabasa nato ang tubag dinhi sa Lucas 1:37. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Mga mahal namong higala, mahimong makatabang ang pagtuo sa tawo, dili lang sa kalisod sa kinabuhi. Ang pagtuo sa tawo ngadto sa atong Ginoong Dios mao ang labing epektibong kasulbaran. Sa kalibutan karon nga adunay daghang butang nga imposible natong mabuhat tungod kay aduna kitay mga limitasyon,
ang atong pagtuo sa atong Ginoong Dios maoy magpahimong posible niining tanan. Apan aron mabuhat ang butang nga imposible, igo na ba nga dawaton o mutuo sa ebanghelyo nga gitudlo sa mga ministro sa matuod nga iglesia ni Kristo. Mao kini ang tubag sa Biblia, Mateo 7:24 hangtod 25. Busa si bisan kinsa nga nagapaminaw og nagatuman sa akong mga pagtulun-an. Sama siya sa tawong maalam nga nagpatukod sa iyang balay diha sa pundasyon nga bato. Bisag muulan og kusog, og mubaha, og kusok-kusuhon sa kusog nga hangin ang iyang balay, dili kini maguba tungod kay gipatukod kini diha sa malig-on nga pundasyon. Ang mga kasinatian sa kinabuhi, bisan pa og imposible, mahimong malabang kini sa tawo, pinaagi sa pagtuo nga adunay pagtuman sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili igo ang pagtuo lamang sa ebanghelyo, kundi kinahanglan gayod nga mutuman ang tawo sa tanang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Kung mao, unsay mahitabo kung ang adunay pagtuo wala mutuman sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo? Ipadayon nato ang gibasa nato ngadto sa Mateo 7, padayon nato sa 26 hangtod sa 27. Apan ang tawo nga nagapaminaw sa akong mga pagtulunan og wala nagatuman niini, sama siya sa tawo nga buang-buang nga nagpatukod sa iyang balay diha sa balas. Ug kun muulan og kusog og mubaha, ug kusok-kusohon sa kusog nga hangin ang iyang balay, matumba kini ug mabungkag. Mahimong makaingon ang uban nga aduna sila'y pagtuo. Apan gituman ba nila ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios? Kung wala, sumala sa atong Ginoong Hesukristo, mudaog patok kanila ang mga suliran sa kinabuhi. Sa atong pagbalik atong tun-an kung aduna bay paagi aron makabaton og pagtuo ang tawo, aduna bay panghitabo nga makapawala sa iyang pagtuo. Kini ug uban pa, human lamang niini. Mga mahal namong higala, nagatanaw kamo niining atong programa karon, Iglesia ni Cristo and the Bible Cebuano Edition. Alang sa mga karon pa naka-tune in sa atong programa, gisgutan nato ang mahitungod sa pagbaton ug matuod nga pagtuo. Atong natun-an ang paagi aron makabaton ang tawo og matuod nga pagtuo ug kung unsa ang bilin niini sa atong kinabuhi. Apan kung adunay paagi aron makabaton og pagtuo ang tawo, aduna bay panghitabo nga makapawala sa iyang pagtuo. Atong basahon ang unang Timoteo 4:1. Ang Espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Maoy ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Sumala sa Biblia, ang mga tawo mahimong mawad-an o mubiya sa ilang pagtuo ug ang uban mahimo pa nga isalikway ang pagdawat sa matuod nga pagtuo kung sila malimbungan sa mga gitawag ni Apostol Pablo nga mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa yawa. Kinsa ba ang labaw nga kaaway sa pagtuo sa tawo nga kanunay nga nangita og tawo nga iyang limbungan o ilaron? Unang Pedro 5:8 hangtod 9. Pagbantay og pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga si Satanas nagalibot-libot sama sa leon nga nagmulob ug nangitag tukbunon. Lig-una ninyo ang inyong pagtuo sa Dios ug sukli ninyo si Satanas. Hinumdumi ninyo nga dili lang kamo ang nagaantos, kundili hasta usab ang tanang mga igsuon ninyo kang Kristo dinhi sa kalibutan. Kining mga pag-antos nga angay makompleto na sinati usab nila.
Mga mahal namong higala, ang labaw nga kaaway o kontra sa atong pagtuo mao si Satanas. Sama sa leon nga nangita og tukbunon. Si Satanas kanunay nga naglibot-libot aron mangita usab og iyang malimbong o mailad. Unsa ang nag-unang tuyo ni Satanas? Unsa ang iyang tumong sa pagpanglimbong? Unsa ang buot niyang buhaton sa mga tawo? Sa Efeso 2:2, kini ang atong mabasa. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan, og ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Gipaningkamutan ni Satanas nga iyang mailad o malimbungan ang katawhan aron musunod sa daotang pagkinabuhi sa kalibutan. Gitinguha niya nga magmando sa mga tawo nga musupak sa atong Ginoong Dios. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, mahimong unsa kadautan ang kalibutan tungod sa pagmando o impluwensya ni Satanas. Sa Mateo 24:11-12, mao kini ang pahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Mutunga ang mga mini nga propeta ug daghan ang ilang mapahisalaag ug tungod sa pagdaghan sa kadautan mubugnaw ang gugma sa kadaghanan sa mga tumutuo. Sumala sa atong Ginoong Hesukristo, mahimong unsa ka dautan ang kalibutan tungod sa pagmando o impluwensya ni Satanas. Daghan ang mahasalaag tungod sa mga mini nga magtutudlo ug ang gugma sa kadaghanan mubugnaw tungod sa pagdaghan sa kadautan sa kalibutan. Kung mao sa unsang paagi nato mapanalipdan ang atong kaugalingon aron dili kita mailad sa pagbuhat ug kadautan. Roma 13:12-13. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kagitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Mga mahal namong higala, aron atong mapanalipdan ang atong mga kaugalingon kang Satanas, gikan sa kadautan ug sa kangitngit, hangay natong gamiton ang mga panalipod sa mga iya sa kahayag. Hain kining mao nga mga panalipod. Nag-ingon si Apostol Pablo, magtarong kita sa atong pagkinabuhi. Kinsa ang mga tawo nga nagtarong sa pagkinabuhi? Sila mao ang mga nagkinabuhi sa pagsunod kung hain ang husto og matarong nga kini walay lain kundili ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios matud sa Roma 7:12. Busa karon nga nakahibalo na kita nga ang atong kaaway nga si Satanas nag-atang kanato. Unsa ang angay natong ibutang sa atong huna-huna sa pag-atubang nato kang Satanas ug sa iyang mga daotang galamiton? Unsa ang angay himuon natong battle cry, batok kang Satanas? Unang Timoteo 6:12. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Kinahanglan nga paningkamutan nato nga makadaog sa lumba o sa pagpakigbisog alang sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo mao ang labang bililhon nga angay ipakigbisog labi na tungod kay ang pagpabilin sa matuod nga pagtuo sa sulod sa Iglesia ni Cristo mao ang paglaom sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo nga makaabot sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang hinungdan nga nung walay puol ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo nga makadangat sa inyo, mga mahal namong higala, ang mga pagtulunan sa Biblia aron kamo usab makauban namo sa matuod nga Iglesia ni Cristo.
Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw.